Mayong balita alang sa mga persons with disabilities kon PWD sa Dakbayan sa Sugbo. Ang Cebu City Chamber of Commerce and Industry kon CCCI andam nga mosunod sa ordinansahon sa Dakbayan sa Sugbo sa paghatag unya og kahigayunan sa mga PWD sa Dakbayan nga makatrabaho sa matag kompanya, mapribado man o iya sa gobyerno. Kini ang gibutyag sa chairman sa Committee on Law sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo nga si Konsehal Ray Gialon atol sa iyang pag-guest sa Open Line News Media Forum sa MyTV Cebu kaganiha. Ubo sa mong ordinansahon nga gipangamahanan usab ni Gialon ang usa ka kompanya sa Dakbayan sa Sugbo kinahanglang mudawat og empleyado nga PWD. Adto kini assign sa mga trabahoon nga ilarang mabuhat nga dili ibabag ang ilang mga kakulian sama sa tig-isyu bakaron og ticket o baka tigbantay og parking. Kung aduna pay mga posisyon nga mahimong mabuhat sa usa ka PWD sama sa trabahoon sa opisina, mas may usab nga adto kini pahimutang sumala ni Gialon. Gibasihan ni Gialon sa mga ordinansahon mo ang Magna Carta for Disabled Persons sa nasod nga naghatag gayud unta og kahigayunan sa mga PWD nga makatrabaho sa mga kompanya o ahensya sa gobyerno. Ubos usab sa ordinansa sa Dakbayan ang kompanya nga motuman niya niini tagaan og tax exemption sa kagamahanan sa Dakbayan sa Sugbo. Hilabi na kung adunay bisag usa ka PWD nga empleyado. Sa pagkaron adunay maabot sa 16,000 ka mga PWD sa Dakbayan sa Sugbo. Tayo ang anticipation sa uban na ay ni kontak o gani ni bisita sa atong buhatan. Kadtong atong nahisgutan Sir Greg nga ang mo issue sa mga ticket sa sinihan, mga PWD na, ang mo operate sa mga elevator PWD na ug uban nga mga trabahoon nga di kinahanglan og full-bodied or able-bodied nga individual nga makaya ra sa PWD. Willing kay sila to engage, Sir Greg. Sa pagkaron naghuwat na lang nga pirmahan ang mga ordinansahon ni Cebu City Mayor Michael Rama og ipublikar sa lokal nga mantalaan o nahingpit nga mahimong balaod sa syudad. Naglaom si Gialon nga pinaagi niini mahunong na ang diskriminasyon sa mga PWD. Pinaagi usab sa mong lakang matagaan sila og kahigayunan nga mahimong maregular sa ilang tagstagsa ka mga trabaho. Nasayran nga kadaghanan sa mga PWD sa pagkaron nga nakatrabaho sa mga kompanya o ingon man sa gobyerno ang wala gid mahimong regular bisan sulod na sa pipila ka tuig nga nag-alagad sa iyang gitrabahoan. Usa kini kadakong supak unya sa ordinansahon sa Dakbayan Sugbo sumala ni Gialon. Magna Carta for PWD sa nasyonal nga pagagamahanan nga gi-identify nato ang mga items alang sa PWD. Karon malaumon sila nga kanang ilang giokupar nga mga posisyon. Ang uban ana naa sa city government dyan nga dugay na kayo 10 years, 15 years na naa sila diha. They are looking at nga ma-regularize na sila ana nga mga posisyon and in coordination with HRDO ato na sang gipaningkamutan nga ma-identify ang dugang pa nga mga items nga pwede gyud PWD. Maka-issue lang ba og kanang mga resibo o arkabala di man na kinahanglan kay anyway knowledgeable man ang mga PWD diha, wala lang sila kamot kuwang ilang tiil ingon ana, but then again makabuhat sila as in any regular individual nga able-bodied, full-bodied kung tawgon nga mabuhat. So anang pagiha atong ma-assure ang employment sa mga PWD kay sama nato na man sa taon ni sila yung mga pamilya na yung mga bata nga gipa-eskwela, so malipayon kay sila aning maong ordinansa nga gipasar sa 16 sangguniang panlungsod. Kini si Greggy Magdadaro alang sa MyTV Cebu.